Okay, so we are now on recording mode so that for others nga wala maka-attend and mga pas lang maka-review po sa atong gi-discuss ron. Again, we are still tackling chapter 4 of the Eloquent JavaScript resource that we are using. No, this is chapter 4. We're into the last subtopics. Okay, so we have here REST parameters. So the symbols for using REST parameters is three dots, no? So, parehaan eh, tulukan dot. What this means is that this function can accommodate bahala og isa, duha, tulo, pwede po wala. No, munang ma-accommodate niya. It can accommodate as many as possible, no? So, for example, you have a console log and you call this function, kaning particular nga function, kana, pwede nimo butangan og daghano nimo ang number, okay, maximum number man eh. Okay, so that's the power of REST parameters, no? Nganong REST man because mura ba sa etcetera ba? Or the rest of the number. So you're not limited to two parameters, three parameters, but as many number of parameters that you would like. Madagan gyapon niya. So ang treatment niya ni will be a array. Okay, so panangitan kini, dili man ay array mo ipadala, but since ang imong dawat diri is a REST parameter, meaning tulukan dot and a the name of the parameter, ang treatment ani is naani siya sa usa ka array. Unya, magamit na dahil ni mo diri, no? Tanawa, iyang gi-loop let number of numbers. So makaloop na ka. Okay, so ang iyang gihimo ani is naghimo siya og dit lang mudawat ta og initially naghimo siya og kuan gamay kayo nga number ang result iyang gigamay, no, nya iyang giloop sa tanan nga gipadala nga number, meaning 4 sugod 1 9 and negative 2. So giloop niya na, gihurot niya ni if the number is greater than result, meaning mas dako siya sa negative infinity ang number nga imong mabunot pareha sa 4, ang imong result mahimo na dayon tog katong nga number. So, siyempre, super gamay man eh, negative infinity man eh. So, initially, 4. Loop na po siya. So, kung 4 na ang result is, kuha na, 4. Kay 4 naman yung mag-ibutang sa pimirong nga loop. Sa ikaduhang loop, 1 na. So, ang yan ay compare is 4 less than 1. Kay 1 man ang ikaduhang agi. I-assign man ito mo sa 4. Dili, di ba? So, di na siya musulod diri. Dili na siya ma-assign. Balik na pod. So ang iyang bunoton utro 9. So ang next nga statement will be is 4, because 4 man to, wam to mailisi, less than 9, ay 9 naman. So yes, so ang result na dayon nga 4, imong ilisan o katong number nga 9. So 9 na. Pagbalik ko utro, magyapon ang mabunot niya negative 2 na. Pangutanon dayon is 9 less than negative 2, dili. Because mas dako man ang 9, so di na siya muagi dia unya wala naman siya mabunot kay negative 2 na ang last, yang ibalik ang result. So ang iyang ibalik katong pinakadako ani, kung imo nang dugangan og kuan pwede ra, dili na ka mag-adjust og parameter sa taas because this is the power of the REST parameter. So pwede ka dia magbutang og 999 for example, na bag-o nga number or 99 or 1000, sa may mo gawas ani 1000 sir. It's correct, no? Kay pangayoon niya ang pinaka dako. Well, this thing ang yapo na to. Control 1000. Nga naman, again, nag-compare siya. Kada bunot niya sa number, yung i-compare kung mas dako ba sa nakuha niya nga number. Kung mas dako gani, i-assign to nimo sa result. May mong ibalik. So, ang mabalik yun niya is ang pinaka dako. Regardless of how many parameters. So, di na ka mag-adjust. Dili, sa wala ba yung parameter, imo pang bambutangan, A, B, C, ano ba? That's the power of the REST parameter. What are the symbols? Dot, dot, dot. No, tulo ka dot. Okay? So, kini, pwede po siya mudawat o kuan. Ganina, nidawat siya o number, di ba? Karon, array yun, pwede sad. No? Array ang imong ipadala, meaning ka ng number ni mo, array na, iya po nang i-layout ba, iyang i-bukad niya nga, mahimo siya numbers. No, musukot po siya, anak. And speaking of arrays, you could also insert. If there is an array, this is an array of ngalan words, ang sulod never fully. Nya imong i-consolag sa array pod nga na I will, o nya na I understand. Nya imong i-dot-dot ni, iyan ang kubaron ba, iyang
yung insert ng array. So may mo siyang bagong array nga natong will which is na dire. Unya kini da yun which is an array. So iyang gibuklad ang array mo na never fully nga nasa taas kini words na iyang gikuan. So matahi nimo ang array. Okay? Now we go to any questions na ipanguta na before we proceed to the math object. Okay, no questions. So answer ba kaning let number sir kung sa array? Ang kaning kun nag-console log tag max unya triple dot na nam nag ay triple dot tapos numbers ang iap gyapon ani sugod gyapon sa zero sir pero ang iyang i-result ang pinakadako na number dili sa zero sa 5 man imo kani man ang imong gisulod numbers ba ya numbers so sumo man iyang numbers nimo unya ka na imong gikuan so ang iyang ipangita ang iyang gilatag ana 5 1 ug 7 ang pinakadako ana kay mo man imong function di ha nigana naman na mo man imong function no so nagpadala ka og 1 kaning numbers so kini na siya imong gipadala 5 1 ug 7 murag iya bang gilatag diri ba so instead nga kani imong giinana pero ang iyang buhaton iya man ing iinani gihapon pare ani lagi kita kaning words iya nang gilatag diri nga never fully ba ana kay mo man iyang values taas so niya ra never fully ang word. So, back to your question, asa magsugod sa 517? Actually, sa infinity, negative infinity, katong grabe kagamay ba, nga number? Siyempre, mas dako ba ng 5? So, 5. Ang 1, mas gamay. So, 5 yapon. Pagabot sa 7, 7 ang mudaog. So, 7 ang yawa. Okay? So, I hope that's a bit clear. Kung gili mang galing, you experiment, no? Okay raman na siya. So, the math object. The math object niya, ginataan eh. Math max. Math min o niya math square root pwede na siya o niya safe ka dili ka pwede nga makaapak aning math because paghimo nimo og max anawa ning imong kani nimo man eh user may naghimo ng function dili ka pwede masaag og himo og or maapakan nimo ang math nga object nga naman inanglan mo gud siya og one prefix na sa math o nga capital letter niya dot atong method ayon. So safe ang imong kuan ang imong namespace safe ba dili maapakan kay math dot ana magyod no unya unsa pa may pwede magamit ya pwede ang katong trigonometric functions cosine mat cos mat dot cos mat dot sine o katong tangent napoy arc sine or arc cosine arc sine arc tangent sa trigonometry ang constant nga pi kato bitong kanibitaw nga kuan symbol sa mathematics kani bitaw pi 3.1416 man na siya naapod na constant man na ang unsa ang pagtawag ana ni ara mat dot capital P capital I okay so kung mugamit ka to 3.1416 ya taas man kay to kanilang mat dot pi mapasabot ana pi na siya no so naapoy mat dot random ang mat dot random is between 0 apilang 0 ha and 1 why labot ang 1 so mo nang ihatag niya nga number so panitan ka ni konsulag mat random automatic na ang yang balik ko na ko ang ihatag niya is random number kay ang random number is mo hatag ang number nga wa kakabalo ang output ba mo hatag ka range so balik ko na ko kung random lang ang iyang ipagawas is from 0 apil ang 0 paingon sa 1 so niya gamay kayo. So kapila nimo gidagan maglain-lain ang number ana. In fact kung gidagan ato ni Ron lahi pagidang mo gawas ani dili na mo ang output. Okay so atong testingan ha. Oh na lain-lain. Ngano man random number. We have heard this on your statistics, di ba? Mag random ka og kuan kanang mag toss kag coin or mag roll kag dice, random ba na di makasigurado nga 6 pirmi mo gawas, di ba? Okay? So naataan na ang kuan math dot random. Now if you want to have a random number between certain numbers or 0 to 5 pananglitan or 0 to 1 kani imong gamiton no kani so ang pasabot ani is mat dot random kunya times 10 nya iyang gi floor so ang floor is kuan imong ilabay ang sukli ang sinsilyo imong ilabay so ato testingan ha floor sa atong ato sang sabto ng floor unsa na siya so ang floor is kung ato nang ikonsolag kana 5.0009 kung insik di gina palkansi ang insik kung kwarta ni di gina palkansi na gini siya di ba
Pero kung ato nang i kwato ni pagawas, siyempre yara 5.009, pero kung gusto nato nga ato ning ilabay ani sensilyo dili appeal, kuan floor. Okay, floor. So math.floor imong tangtangon ang sensilyo. So tanawa ang output ko na lang. Okay? So anong floor ha? Nasa salug ba? Imong isalug. Bahala kung sa'y sobra, ilabay ni mo sobra. Okay? So bahala pa o nakakay sobra diri nga 9999 dako kayo. Yan, magbagulbo ng insi ka na, kailkansi na siya. Floor man itong gigamit, o 5 ragyapon, or kung city, dapat utso na siya. Kaya di ba, dool naman sa utso. But floor man lagi, city ra siya. Okay? Ang balian na, kuan, ceiling po. Kung na floor na po ceiling, meaning atok ba? So, ang ceiling is, ganaan ang insi gani. No? So, ang ceiling is, na subra gani, iapilun yun, iyang isaka ang kuan sa subra. So, kung bahala o gamay kay subra, 00001 kay ceiling man, basta na subra gamay, iyan ang isagad o kuan. So, butangan na ito, 10 niya para maklaro. 10, niya ceiling man lagi mo gamit, mat ceiling, mat dot seal, 11. Bahala kung sa pagkagamay ng sinsilyo niya, yan ang tilukon, idugang niya sa katong isa. Again, floor o mat. Now, to return to this kuan, to return to this function, kini, ang pasabot ani random sa ka times ni mug 10 unya iyang gi floor, no? Ang resulta ani are numbers between 0 to 9 unya random, ha, wala ka kabalo kung kuan, you don't know kung unsa gyud siya. Wala bag nag dice ka ba, naglabay kag dice. So isinga nato at idaga na, oh, 1 5 2 5 8 0 8 9. Okay, so again, ang tuyo ani nga kuan is for you to be able to generate random functions between 0, apilang 0 ha, unya 1 less ani. So kung hantak lang, ibali hantak lang imong tuyo, duha ra man ang hantak, hari patay, di ba? So pwede ra nini mo imo og 2. Kay mahimo naman ig 0 og 1, di ba? So kung hantak, han pwede ra ni sa hantak, meaning ang 0 manalitan hari ni siya, unya kaning 1 patay. So kung random na siya atong idagan, okay? So hari, patay. Okay? So hari na pod, patay na pod. Ana. Dili puli-puli ha, pwede man pod magsunod ang kuan, pwede man magsunod ang hari, pwede man magsunod ang patay. Dili puli-puli, basta kay random wa ka kabalo, murag chance ba wa kabalo. Okay? So again, this function will return from 0, apilang 0, unya 1 less ani, mao na yang design. Again, ay nag-memorize sa kuan lang kanang sabta o sa pasabutan na. Kaya ang random ganina, kuan man tro from 0 to 1. Gani, from 0 to 1 man eh. Now, di man imo ni magamit sa antak eh. Di man itibuok nga kuan, di ba? Sinisinsilyo. So, imong i-change diri para kuan. Okay, so we have covered random, mat.random. We have covered floor. And of course, we have covered katong bali sa floor, mat ceiling. Di man niya. There is also a mat round, katong normal nga rounding. So ato nang i-agian gyapon. So let's comment this out, no? Ato nang i-comment unya ang random na nata ang kuan, console.log math.round unya 3.5 for example kana atong ang mugawas ana 4, no? 3.5 is 4 nya, kung 4 na siya 3 ra pod, wala kaabot. Okay, itong normal nga rounding sa atong itulo sa ato ni Teacher Vicky sa una, 3.7, 3.7 for example, 3.7 is 4. Okay, so rounding, unsa pa, abs. Bili ka ng abs nga, pandisal ha, absolute value. No, katubitong inaani bitaw itong symbol sa una, if you remember ka na, unya, absolute value, yung teacher, bisag unsay na adi ha, absolute value man, ang mugawas positive, bahala og positive ang sulod og negative, ang absolute value is positive gyud. Okay, so naabot na siya. So abs, so 7 for example, then we have abs, ang mugawas ana is 7 yapon. Pero kung imo nang i-negative 7, unya abs man na siya, mo yapon 7 yapon. Okay, absolute value in mathematics, so kana. Now, this structuring, I won't focus on this, but let me, this is a very, kuan, magamit ni sa kanang mga shortcut, ang structuring. So, for example,
na kay kuan adiri lang ta magsugod no. Ang array manggod kanisa ha ako ning i ako sa ning i-comment no para maila na to. So gimo tag object. So for example let student unya object no. Example niya unya na siya ay name unya Jose unya age 45 unya school for example sa C ana okay. So now how would you access name kanang ipagawa si consolelog na kong name sa unta ganito object man siya consolelog sa may akong buhaton ha. Sa man ako pagpagawas o Jose sa name student unsa man student sponsor square bracket 1 object man eh, dili man ni array ngalan property ba na oh man naman tani property na property ni unya property na tulo ka property kani name unya value now gusto na ako mo pagawas og kuan pananglitan kuan my name is unya unsa may ako ibutang name sir unsa may ako isumpay ha name sir name tana be tanaw na to kung name bagyot tanaw na to akong i-comment so kanina lang ang nagdagan sige singa na to ha oh my name is oh, lagi object man good ni gitudlon be amon sa pag-access og object Jose naasa ko an nasa property ha unsa pag-access sa object ba kumana ta na oy gi ako ana na diri na sa taas kini oh kato kadit lang ha sa to kini ba katong squirrel sa una sa ini ko object e dili pa to sa taas kadit lang kalimot naman mo kani ba ali mani ari mani kato isa properties objects ni ara na day 1 dot kana squirrel day 1 dot wolf wala may wolf so undefined nya yeah, gibutangan nimo day1.wolf equals to false so na day1.wolf diba so unsa man pag access ani anan to dapat destructuring ta okay na my name is unsa may ako ibutang how do I access the student object ni siya how do I access the property name student dot was nang kuan sponsor my name is unsa, ha student dot name sir okay that's correct so imo sang tawgo ng object unya ang iyang property para sa lent ba nabi ani property okay so my name is di ara nakuha ni mo say pwede pod square bracket nga mura og katong kuan pwede pod ni siya ani duha ka pamaagi o kana pwede pod na siya atong idaga niya atong ilisan para maklaro name Rizal no kay basic dili mo kon na my name is Rizal kita ka sinana ha no timan e so student name unya ini na pod ang kuan sa may akong ibutang ani I am niya plus eh sorry unya ini dire sa may akong ibutang nga ani unya plus na pod unya years old ana be bangi daw ko ani unsa una ko ni age okay sige tama no student at age sir. Student square bracket interest sir. Okay, again pareha both pareha nga kuan, pareha nga insakto na siya. So pwede po nga student that age ana. Okay? So atong distingan ha kung mao bagyod. Okay, I am 45 years old. So na-access nimo ang kuan sa so, object siya, di ba? Nagkuan siya mga property ba? So kani nga estudyante na siya property nga ngalan niya Rizal, 45 years old siya. Nasa si nagkuan. So now lastly kanang kuan atong kumpletuhon unya this time we use the backtick notation kung kinsa may nunduma tong backtick notation ana ba to pwede ka mogamit og dollar so I am enrolled in dollar dayon nundum ka nya katong ana student dot school no paano man siguro to katong backtick ba nga template okay katong say do string template so atong testingan oh, I am enrolled in ASI. Nga di na ka mag di na ka mag plus plus kay kani budlay mangud ni. Tong backtick bitaw, tong gamit kung ano man ta ni butangan ni mog period diretso ra na matapad da dayon siya. Okay, so I am enrolled in ASI. Na period do.
kanilang angkuhan, mabunot ni mo ang variable. Now, nice shortcut ni siya. Ang tawag ani destructuring. So, ani on siya, let para makuha ni mo diretso ang kuan kining name katong iyong bitaw kang name diretso pwede to but ang tawag ani destructuring importante ning ha makaton pud mo ani kay dali ra mas dali ra ba mas shortcut nimo siya so ang imong buhaton instead nga kuan ako ni comment ha nagyapon ng student so instead nga kuan ang imong buhaton is let unya kana nya equal to student unya imo ra rayon kuhaon ang iyang mga property mabunot na nimo. Okay? Unsaon man katong name, imo ibutang name, age, and school. Okay? So medyo compact na siya. Again, object ni dapat nya imong gi-destructure. Ikuha nimo ang iyang mga property name. Unya maka-refer na kana niya atoning ikuan kani atoning i-comment ha. Okay? So wala na. Wala na gadagan. So dili na lang ta magkuan sa silong console.log baktik atong gamiton no baktik ta I am dollar unya name ana istingan kung dagan ba ni no kita ka so naghimo ka diretso og variable ba based sa property nga naa sa object so ang tawag ani destructuring array destructuring ni siya okay so timani ha so I hope magamit nimo ni sa later sa timan ilang screenshot ba nimo or notes nimo I hope nagnotes mo lagi kaya diligyo ko makatabang ninyo kung wala mo'y notes yun because biyara man kita makakuha. So, again, makuha na nimo ang age pod. Bisang dili ka mag-backtick kay nakalimot ka sa backtick, pwede rapod ka mag-concatenate. So, I am, so, single quote, I am now, kunya backtick, kunya plus, butang age space, old ka na. Okay? So, atong tanawon sa output. Okay, I am now 45 years old. Again, nakuha nimo kana ang iyang property. So ganina ang inyong kuan advance mo nag-isip kay ganina wa pa ninyo gi-destructure. Nagbuot-buot na mo ingon mo dayon nga my name is name, di ba? Advance lang mo nag-isip ato. Imo sang i-destructure. Again, the topic is destructuring. Okay? So imo sang gubon ba, gubon sa nimo siya diri. Ya makuha na dayon nimo. No? Again, I hope magamit niyo yung nga input later. So, pwede po na sa array. Okay? Pwede po na sa array magamit. Array, for example, kadyota, nagunahon ako. Okay. Isingan na to sa array, ha? For example, nagunahon ako. Array. Ako saan yung i-comment? No? Array, ang array destructuring. This is object destructuring. Kaya object mo na itong gitrabaho, di ba? Anong itong gitrabaho ron, object mo ng student. Karon atong trabahoon ang kuan array destructuring. So for example you have an array student yapon ato ingalan but this time array lang unsay content mo gyapon result lahi na pod Bonifacio para makita gyud nato nga basig mo nga naparihara unya 36 baron unya RCC o kana now unsa ni siya nga data type kini unsa ni siya kani nga unsa ni nga data type array set kani woohoo nangutana ko unsa ni nga data type object okay object na i-print siya string. Ang object oh kana o kani atong gimo niya kani array now let's do array destructuring mo gyapon no so maglet na pud ka unya nganla ni mo ni oh para kuan para ang ngalan is makuha nato mabisaya gyud para klaro ngalan kana unya edad unya school oh kana ayos na kay apelyido mo na school equal to student okay medyo weirdo ha anawa medyo weirdo siya array destructuring ang tawag ani so tingnan nato nya console lang ta console lang ako si kunya plus ngalan okay so nagconcatenate ra ko wala na ko nag backtick ako si ngalan so again, naka-comment na din na niya idagan, naka-comment na po ni, so narata diri, kanilang atong ipadagan. Tingnan na ito niya, kung budagan ba? Ha? Kita ka? Ako si Bonifacio. So tanawa, di ba ni? I mean, kung ganaan, mungindot ba nga shortcut, di ba? So, gikuha ni mo student, nga na ay kuha niya, ginganla ni mo ni kani, ginganla ni mo, yung gi-destructure. Advanced, medyo advanced na ni nga mga topic, so, timan ilang kay ting-exam. Ting-exam na biyata sa karon ako oy 31 minutos na hinayak ko da okay again this is very interesting because
dali ra, I mean, makuha ni mo ba? Makatag ni mo ang kuan. Isa ra ka ko ano, isa ra ka linya. So, console.log nagpangidaron og edad, anyos. Okay? Dagan. Oh, ako si Bonifacio nagpangidaron og 36 anyos. And so on. Okay? Sige, di na tamo kuan na kay 30 minutes na buta. Sige. Para kuan. Okay, Jason. Ang meaning kung nagbasa ka ani naaman na lagi butang kita ka JavaScript object notation is a way of sending data over internet or over the web, no? So lisod biya magpadala ka og medyo complex. Ako dili ka makapadala og complex data gyud ganung mga function dili. Napakahimuon. So for simple data, pwede ka magpadala ani using JSON, meaning JavaScript object notation. Mura-mura siya og kuan. Object ang forma, the only difference is that the property name should be enclosed in quotation, double quotation mark. Okay, double quotes, no? So, tanawa ang itsura, mo gihapon kita ka, murara sa object because curly brace. Again, the only difference is that ang iyang property name enclosed in double quotes. Dapat double quotes na siya, okay? So, nana siya ay kuan, nana siya ay function, stringify, nga ma-convert ni mo og string o parse, nga mabali po ni mo from string to JSON pod. Okay? So, that's it for our kuan, that's it for our topic tonight. I'll stop the recording now at 33.